Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. Petsa 22 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 18, bersikulo 21 ngadto sa 35. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, kun ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon? Kapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kundili kapituan kapito, kay ilalom sa pagmando sa Dios ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya dako kaayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa misugo ang mga agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon akog apikiha kay mobayad ra unya ako sa tanan kong utang. Naluoy kaniya ang agalon. Busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok o giingnan, bayri nako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya, ayaw intawon akog apikiha kay mo bayad ra unya ko nimo. Apan wala siya misugot. Gipapriso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon ug gisuginlan nila siya sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, wala kay puangod, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig ka sulugoon, sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon ug gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayud. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.